Naanata sa Bayugan City. Andam na ba mo? Kung andam mo, mas andam eh. Boss, kung unsa day ta diri, boss? Wa ko kabalo. Kay wa pa si Madam diri. Boss, murag alanganin ta diri abos ba? Nga naman. Ganun lahi naman imong kauban. Asa naman tong payat? Magbuot ka! Naami binabae! Naami payat! Pero galis na mo og dakog lawas! Maong wala siya karon! Hoy! Paminaw sa mo. Ay sa! Mama itong gibukbok! Ganun nga man ka dire. Wala ko kaila kung kinsa na inyong gipasabot. Paminaw mo. Nami isulti sa inyo ha. Taot-taot, babot na si madam. Pag-andam mo. Pag mahuman ninyo ang gisugo karon, dako ang ihatag sa inyo ha. Ay! Ini! Andam naman kaya mo. Andam na! Yahoo! Ah, matong gihatag ni madam nga pangpainit sa ila pre. Ayun, ihatag. Kupito na to ni. Ganun nang hawa mo to sila? Nawala man. Wala sila Madam. Paminaw mong tanan. Gipaadto ta mo diri sa Bayugan City kay naatay misyon diri ang dapita. Ang di maminaw ah. Football. Paminaw ba? Paminaw. Dam. Naiwa na minaw oh. I-football! Ay, ayaw na lang kay nagdala magsuntang. Kita mo anang balaya? Hinluin ninyo na. Pag human ninyo ginlo na mo'y madawat sa ako ang reward. Unsa pa may inyong gihulat? Diretso na! Sure juga atong gipanguha ni mga trabahante. Madam, mga gang na sila sa una. Nagbagong buhay ba? Pero mga kugihan na sila. Oh, ini ha. Manglimpyo na ta. Di kong gustong gubo. Sige bang! Para nga! Sige! Kapupot naman lagi. Kasi kung mga kuwan na diya, mga gamit na ipangbalhin ba? Mo nang banha. Pag sure ha? Ugil-ugil lagot mo ba? Sige mo, ang sakot mo. Asa mo? Ay, gansi ko anida. Al, nahilong na sila. Gani dam, paminaw na ko. Humanan na sila diya sulod. Nangaunsa man na sila. Attention! Anong di mo na sila mga tubang? Nganong dili man mo mo atubang? Atubang mo! Dikit sila matubangan. Mga unsa man na inyong mga dagway? Abi ba na ko og nang limpyo mo? Paghilo mo! Tungod sa inyong gibuhat, wala mo'y sweldo! Except ane. Hindi nagtingki. Pagdigi. Yan, watan mo nila. Come on, son! Uy, wa ni tao. Hidzay! Hag kayo ka, day! Day, ay waka day. Ano, day? Hag kayo ka? Bahin ka sa kwarta, ha? Tara na.